Eskwela mga wala pa klase karon. Lunes sa Lunes, walay klase? Oh, wali. Lubis at Lunes may klase lagi. Baon ako, bi. Sige ka pa kayo baon ba? Di ka magtarong eskwela. Oh, galino. Tagay, nagikog baon no. Kaya may eskwela na kog tarong. Eskwela sa dito para tagaan ti kag balon. Ako, nakuhatagi makigutom na ko. Di balunan man ti kag kanon. Kanon, rapod lagi. Walay sudan. Unsa man nang biplog para itlog? Di pa na sudan nimo? Gusto mo ako fried chicken. Di man din kay ka. Ikaw mo eskwela dito? Kaya may eskwela na ko ba? May eskwela na ko ba? Ha? May eskwela na ko ba? May eskwela na lagi ko ba? Ikaw na, alam pa. Na. Baka balo. Ano pa? Daw. Pwede ako da. Mauli na ko. O, bye-bye. Wala na mo elastic ko. 1, 2, 3. Tagana na elastic ko no. Hagi ko madula ka. Ching mo na o? Gamay naman ako na stick ko bay. Suklan ka na ako ni Ching. Tagana ni uy. Uy, bayat na rin ka na rin. Ching, nagana na yung na stick ko eh. Hawad mo kumdam pa. Ako amin yung mga tinaog. Atik-atik, dinaog. Pinalit, ramag ganyan mo tanan. Tinaog mo na ko na yun. Napaw. Napagalis ako kamot. Oh, no. Atik-atik, best king ipalit yan yung mga stick ko tanan. Hindi na ako na pinalit pa. Hoy, nga no, mahilak man ka nga. Gisungog naman ta ka. Alam nga, dili makamuto nga. Tinaog na ko ni. Kung tinuod ka ni daog ka. Sige dabi, sukli daw ko be. Dampa ta. Oh, dampa ta. Dampa ta, tagbantay na ta. Sama ta magdampa. Dahil dito. Oh, sige, tara. Masumunta sa Bawa na, dito na, dito na. Wala na yung mga outdoor. Dirita, dali. Iyap ko ba niya? Iyap ko mo ba niya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, dali. Utang. Utang. Betul, gamay, layuan na, oy. Oh, ikaw, tiraw na. dili wala nga naman pagplastar. Taka naman ka ay. Niniyon man na siya oh. Oy, basig tikasan ko ni mo, mo nang pakantihan. Dili ay tanawa. Yawards. Nya, isaw na tira. Ikaw. Sige, bantay ka. Ginaya si mong dampay ko sa kapon. Diskarte ro man nating. Ay, sukanay. Ikaw tira na dra. Mapindi pa lang ko. Diskarte lang yun na. Diskarte na ako. Oh, pila tagak. Uy, pares ha. Unong kabok. Wala. Ngawat ka sa ligay ka ba? Ako na inayatikasan niya ikaw nagdampa. Sige na, ikaw na. Dampa na. Ikaw. Wala, nakuha pa yung isa. Hoy, kuha ang isa pang burak na eh. Burak ko na ko niya. Burak ko na ko niya. Ayaw talaga ba? Naunsa man ka nga, di man ka mundawan ng kapildiyan. Ala, tikasan mo kay ka. Ayaw sa lagi ba? Burak ko na ko Ayaw sa niya. lagi ba? Ayaw sa... Oh! Kay, bago tinggal karon. Uyo ba? Uyo. Ikaw palabot ka mapindi ko. Shoot na mo ah. Nara oh. Pag sira, basig mahilak na po kang mapildi ka. Dili lagi basta shoot na mo ah. Sige, yaris na ko. Hilak ka yung pildi ha. Tarungan na ha. Lagi, kablak ka. Tikasan ba kay ka? Oh, ano? Sige na, ikaw na. Teka. Talawa lagi ini kay huwag dinampaan ba? Tikasan kay ka. Diskarte lang lagi natin. Ikaw na. Puska po. Ina natin ngayon na sige kilak daw. Mama po na, pa-eskwelahon ta niya. Wala kwarta ihatag nga baon. Alo, si Ching mo nagsibuyit oh. Nagdampara lagi na sila. Wala nag-uniform. Ano kaya? Ay, nagsigilak, Ching. Kalagi ba? Diskarte. Ay, nagsigilak. Ang sabi, tuwa na rin. Lagi, mas tubangan. Nag-unsa man mo. Kita ka na nadampa. Ay, dili ba? Kita man ko nagdampa pero ano mo nang eskwela? Ayaw na ko pangutan na, Mr. Lim. Basta meaning gani nga, wako'y eskwela, wako'y balon. Bitangit no, tama po pero Ching, ano mo magandang eskwela? Wala ka kabalo? Wala kabalo nga. Today is birthday ni sir. Birthday ni sir. So walay klase. Nagyapon pero nyapsin lang ko kinadampa ko. Ispirtin pa. Di ba ka-absinot, Ching ba? Ikaw ang mong katingalahan, nga nung niskwela ka. Wala kaya ganun eskwela na siya. Nga naman. Ala nga kay, nakaremember ka to nang ligo siya sa pag. Ibunalag ka siyang mama. Nga nung wala magaling sulod sa eskwelahan, naligo man nun kag sapa. Ayaw na ko punali mo mo sunod ako eskwelahan.
mo ba? Ikaw nyo ko na yung nga ha? Nagusama ka dire mag-eskwela na kag-imo dito. Balang ikaw ra isa sa school. Dili kami eskwela, diretso na sa balay na sir, kanay birthday dito. Dili di ko mo to sa balay nila sir. Kalayo ilang balay sa Bria. Maapil na lang og dampa ninyo. Sama yung pagdula nga wala man kay elastic ko. Bito. Ilong dati kasanda kay ka. Wala lagi ko lastiko pero... Ano? Tama, bitaw no. Asa di? Wala, hindi ko lastiko no. Asan ko makita lastiko? May lakay bindi ha. Lastiko! Balik mo lastiko! Ako balik ka lastiko! Tara na maligyag lastiko. Paano tiri mo ko na maligya sa ginga na wala man magpalit tari lastiko? Tukod to unahan di? Uy, lastiko. Oh, balik ka lastiko? Baligyan mo lastiko. Oh, balik ka na ko, Jace isa. Jeez, isa niya ni kadagan. Oo, alangan. Ay, rapot aning jeans, uy. Daka na ana di pareha sa uban. Time pa, be. No, hindi ko tagaan ni mama magbalo na kwarta. Time pa. Pagkita na, kay wala man di ka kumagta di ay. Ay, kanang, pwede utangon. Sa utang. Bawal utang inchik ha? Okay naman, eh, di ba? Inchik, di ka? Oo, ako inchik gikan China. Karon pa ko balik diri ah. Kula saak bakod ko. Asa di ka padulong? Sa eskwelahan, kaya naaman may klase karon. Tama din, no? Ikaw man dito nasaag sa sapa kato nangita sa eskwelahan. Oh, ikaw to ligo sa pa. Kato na bunalan sa mama. Di ko ka. Sige na, be. Kaning, ano nangita di ka sa eskwelahan? Alangan, eskwela mapukuno. Ha? Eskwela niya na maligya. Sa to pa na ni classmate nga. Negosyanteng inchik. Sim. Ay, kanida, bis. Ani na lang, chik. Pautang ako kay classmate raman ta. Ha? Classmate ta? Pero wala ang klase kay birthday ni sir. Mao gani classmate yan ita. So, pautangan na ako anig isa ka ni. Sige, ano na? Ugma lang ako ni bayaran sa classroom ta magkita. Bantay ka, bayari na ka. Oh, sa classroom ta kita. Oh, sige. Ugma ha. Oh, sige. Nahali na yung ko, pero utang man dito eh. Yati, nahurot ganyan tanan oh. Oh yes, daog na ko ha. Pildi na ka muli. Oy, daraon na ko lastiko. Kasi mo sukol dampa diraon. Kagamay ra mga imo. Kasi balag gamay ko sa kinala lastiko. Asa may mo? Kita dampa ta. Wala ko kamura. Purot tayo mo lastiko. Purot na. Kita dampa Kamura ta. ba? Dampa Ano ta. Gig, so gamay. Musukol man eh. Dampa ta. Dito ka pikas pi. Dampa ta ha. Dampa ta. Sukol ka, dampa ta. Tag-isa lang. Uy, usay tag-isa ka dagan na imong lastiko niya. Tag-isa rin patad nimo. Basig mga mong pa lang na imo ha. Balik ka, lastiko! Lastiko, balik ka! Usay balik ka! Amina! Hoy! Lastiko! Luki na ako ni Kocho! Tag-isa sa ganita no. Ayaw nang tag-isa kay Dugay mahurot. Tistingan sa ginatu no, tag-isa. Oo ka ni bat. Ayaw na lagi ng tag-isa. Tag-team na ta diretso pag iya ng drag team. Okay na raw. Sige dala team. Na ha? Light, balay tikasay ni ha? Ikaw imo. Oo, kusog na. Sige na. Bakante isa. Patay, burak na. Burak na ni ha? Kami ang makabuti si tabon-tabon. Di ko makaburak ba? Samukan kay ka ha? Ano na ko masigaw na. Yun na. Ang malay lastiko, nagkalastiko na. Di makabalo mo dula si Ching. Uy, bulok ko gayo si Ching. Ako tong bayaran ha? Bala ka dala. Pildi na ka. Sige lang. Naurot ako lastiko. Ayun, sige lang ka. Pildi. Mangkali diri. Ali diri. Bali ba? Pamina sa ko. Ay, sige lang ka. Bro, beratuan na lang di kag duwa o. Pero di ka muhila ko. Imo na lang duwa. O, imo na lang duwa. Nanay po yun. Uy, Chik. Uy, asa ba yung mga lastiko? Wala, ikawat. Ikawan mo lastiko. Oh, kawat ito! Ay, tara, palitan na niya akong lastiko. Pila mani? 100 lang itanan. 100. Oh, 100 lang itanan. Ano? Oh, daghang kayo na oh. Daghang ka na 100. Oh, nara, 100 oh. Kana, mo na. Ay, ha? Putik kamay, nakakwarta pa ko. Walay kapital. Puro lang wala lastiko. Hoy, ano hilak man ka? Kailangan na ulit ako lastiko. Uy, kini, baligyaan ko ni. Naraw na ako baligyan lastiko. Pila man eh. 200. Piniji ka sa lalaka. Sige, ichikas ha. Classmate na yata, kailak ko ni mo. Sita yung chikas ha, bantay lang ka. Sita tayo school ha. Ako